Gilamoy sa sunog ang usa ka dakong hardware store nga nahimutang sa Cuenco Avenue Eskina T, Padilla Barangay Tejero, dakbayan Sugbo. Nadawat sa Cebu City Fire Station ang alarma sunog alas 7:08 kagabi nga naglambigit sa Federal North Hardware. Tungod sa mga stock nining nga mga baligya nga adunay sagol nga mga chemicals, naglisod ang mga bombero sa pagpaong sa sunog nga milanat og 12 ka oras. Gisusi pa sa fire investigator ang hinungdan sa sunog nga midanyos og 19.2 milyones pesos. Wani hinuon magkalabang ang sa laing establishmento ang sunog nga nakaangol usab og duha ka bombero ug usa ka sibilyan pero anaa nas luwas nga kahimta. AFFF is a fire suppressant used to extinguish flammable liquid fires such as fuel fires. Ato mo nakita sa sud sa maong hardware nga nasunog ang dunay daghang pintal, dunay daghang dali mo silaob muna ato gigamitan og kuan maong foam